Straight to the point. Now, atong pagtagad sa mga kaigalaan kay ni aning atong mga reklamante ron sa atong sibianan, mga anak ni intaon, adtong magtiayon nga gipanigbas didto mga higalas mo albual. Kung nahinumdum mo na itong usa ka milabay mga adlaw, magtiayon ni nga gipangtigbas ang amahan o ilang amahan o ilang inahan o na nga itong ipasaysay nila unsa ginang hitabuan ay gyud. Unsa magi motibo? Tulo kini ka mga tao ang nanigbas o karon na dakpa na sa atong kapulisan dito sa Moalboal. Straight to the point. Kaya si bianan karon ang ilang mga anak nga si Jean padoos sa mikropono Jean Rachel Tumaliwan, attorney. Jean Rachel Tumaliwan, ikaw si Christian Butigaw, attorney. Okay, Christian. Now, kamong duha sa may maguwang ninyo? Ako, attorney. Ikaw. Okay, so managsuon mo. Pila mo kabuk managsuon tanan? Unom. Atong panahon nas pagpanigbas, diin man mo. Naramid diri sa syudad. Nagtrabaho ka di syudad. Kaning housewife from ka, attorney, kay namugid ako mga anak niya gaskwela pud ato nga time. Okay. Nya ikaw, asa ka panahon na? Nako sa mo, attorney, di sa Lahog rapod. Sa Lahog. Oo. So kini inyo ginikanan taga Moalboal gini. Taga Moalboal gini mo? Dili, attorney, atong adlong Martes sa Bantag. Probinsya ginala mo, attorney. Okay. Unya. Birthday to sa akong lola, attorney. So ni adto akong mamagpapa. Pero kini mo mapapa-ari sa syudad gid ay. Naagi ni sa syudad. Pero ang krimen nahitabo dito sa Moalboal. Niuli ra sila kay birthday sa akong lola. Asa man mo dapit nagpuyo dito sa may Lahog lang area. Oo. Sige, di na to inganlan ang specific nga ko na lang sa. Okay, so mao day ni hitabo Nangadto, kisa may nangadto imong mamagpapa lang. Oo. Kay birthday sa Sa akong lola, 91 years old na siya. 91 years old imong lola. Okay, so na birthday day sa dito kanos agan ini? July 1, attorney. Okay. So unsang hitabo kamo nagkuyog mo pag birthday wala mo birthday appeal? Wala. Actually, attorney, before sila nilarga sa Moalboal, nihapit pa sila sa ako ang gipuy-an. Okay. Kay ilahaon ta akong kuyogon. Unya? Unya may gani, kay niskwela na akong anak, bali nagkapaiwas sila. Morning man na sila ni adto sa amua. Ilaha jud ta ming kuyogon. So may gani kay wala. Okay. Wa mo kakuyog. Ang kamo, ikaw kamo kakuyog antong panahon na pod. Wala pa, attorney, kay mo duty mo ko anang gabi una. Okay, majuti mo ka ng gabi una. So sila rin duha imong mama papa mo yung nangadto? Attorney. Okay. So mo appeal sa birthday dito. Okay. Unsa man hitabo pag abot na dito? Actually, attorney, pagka udto man ata sila naabot, so July 1 ka ng udto? July 1. Gahi kay akong mama. Unya niya akong mama, ang stress akong mama, kanang gi-invite pa daw na nila og kaon ng mga kuan kay anak man na siya sa suod sa parinti man gid na, attorney nya. Kining nakatigba sa imong mama papa mga parinti na ninyo. Yang mamag papa mo na ginay basta mauli akong mamagpapa mo juday na dali matawag dira sa balay kay bali maoy dali makuan sa kong mama ba kay akong lola naaman diha. O ilang sugon patanaw sa kong lola bali suod jud nga parinti. Asa dapit sa Moalboal ni? Sitio Bangag, Barangay Saavedra. Sa Bidra, nay ba nga kanu dapit sa mga dagat ni dili? Layo ra. Dool-dool. Dool-dool. Okay, so nya unsa may hitabo pag abot dito, nag-birthday imong lola anang July 1. So salo-salo sila dito. Salo-salo. Kuyog pa ning mga suspects. Attorney. Nangumpa pa na akong mama, attorney, anang udto, gilutuan pa na sila, pangaog pa ni udto, panihapon. Nya nangayo pa nag-ilimno ng duha. Ay kanang tulo. Duha kay ilimno nang gihatag sa akong mama magpapa. So nag-inom pa diha sa balay. Sa mua gid among balay. Nya unsa may nasunod na hitabo? Pagkagabian na, attorney, kanang kuan daw mga around 8 or 9, natinga na lang daw akong mama nga nakita niya sa kananganlag Christian sa Kisame. Habog biya kayo ang Kisame dito, attorney. Gusto jud siya katkato pero Imong sangay ni di ay. Ning Christian. Kana alas 11 na gabi una, attorney, kanang ni kat na gid sila sa Kisame. Moingon sa mama dili. Kananganlag Christian nya. Nangutanas niya anak mama. Haladong kay nanira naman, attorney, padung nang tamatog siya. Haladong anong naamang ka diha dong? Ya sigaw daw kay mata. Nya mo to na siya. Gipangita nako akong papa si kananganlag bugoy mao na yang papa. Kauban po nag-inom sa akong papa. Agi na sa Alcoba, attorney, kanang sa among atok ba. Ito siya nilayat. Nya nakadung akong mama nga ni kalagubo ba. Pag bangon niya, mo to nakita niya si Christian. Unya. Then giputan na sa akong mama nganong naka sa sulod. Nya muro daw nagipangita. Ang bag, attorney. Kay ang kining birthday ang ilang salo-salo pagka panihapon.
Or pa ni Udto? Udto. Udto. Udto, Hapon. hangtod na hapon. Hangtod na jud kay gabi igainom pud sila. Akong papa og kana si Bugoy. O kanang tulo ka suspect. Gainom na sila. Napod jud ang mga parinti dira nya. Murag naniid sila ba nga kung wala na mo mga parinti, wala na itaw, ako man magpapa na lang akong lola. Mo to dira na sila ni atake. Mo to ni kat sila sa may kisame para makita nila kung pila jud ka bukan sa balay para maka-attack na gid sila. Nya sa sunod na hitabo. Una jud nahitabo na attorney, ako igagaw na kay kaning murag na compound mi ba. Nya pero 100 meters pa gikan sa balay ko igagaw og sa amoa. Ang kana daw motor sa akong papa gikuha daw na nila, gibalhin nila og bali naka-parking na siya sa ilawom sa Mangga, gibalhin nila parking, gibalhin nila dito sa Nimtree, dito nila gilungkab, giguba nila ang kaning U-box, gikuha nila ang kwarta. Mao ni una nilang gibuhat. Okay. Kaya pagkahuman, mao na to nikat sa kisame, wa pa sila mahimutang. Mao na tong pag sud na nila, gitigbas nila una akong papa. Dili nang alas 11 attorney kanang gisud na nila gipagawas sila sa akong mama. Okay, ni tana ko mga ngarong nakasud ka nga nakakuan man o nakalak ba? Nakalak man. Mao to anang alas 2 di balik na silang tulo. Sa alas 2 sa Kadlawon. Oo, gisipa nila ang portahan. Dito na sugod na sa pagpanigbas. So kanang pag alas 11 nga nakitaan wala pa to manigbas. Wala pa. Unsa ra man lang gibuhat na alas 11? Pangita na si Christian, isod na sa mua. Nasakpan na siya sa akong mama. Nakasuod siya sa among balay. Nga na gipangita? Oo. Yan siya nga kanang gipangita niya si Bugoy daw. Iya papa? Oh, iya papa. Apuhan na nila. Iya na papa. Papa ni Jovel na. Papa ni Jovel. Okay. Kanang Christian, apo na siya. Ni Kuan Chudi. Okay, kay ko man ang suspect ni tulo. Christian, Jubil og si Jiman. Kanang Jiman igagaw na nila pod. Inyo ni mga parente? Parintar para mga parente ra man jud mi diha attorney. Pero mga bata pa kay na sila attorney. 18 Mangon o na no? 20. Pila man edad ng Jubil eh? Mga nanas 18. Isotso, kini si Kwan? 20 ang 20 duha. na sila attorney. Mga edad na nila. 20. Mga bata pa kayo na sila. Mga bata pa. Okay. Unsa may mga trabaho ni mga bata? Mga tambay na siguro. Mga tambay. Kuya, so kanang alas 11 nakita si Christian dito sa sulod. Nasita si mo mama pero wala ingon sa nangita na sa ni Kwan iyang ni Bugoy. Oo, pero nakulbaan ako mama ato. Imo pa natog na panahon na Oo, ba? natog siya. Ay inyong lula. Inuman. So sa ang balay tulo ra sa tao. Oo. Inyong lula o imong papagmama. Oh. Asa man ang katiman sa imong lula kung wala imong papagmama dito? Na ako may gagaw po dito sa Pikas Balay. Unya kana ilang mama attorney mo nay kanang saligan sa ako ang kana ilang mama mo nay tawag-tawagan sa kong mama nga dai kana iko palihog ko na kong lola inana ani mama tan-aw. So kisa may ang kauban niya sa balay kay panalitan ang mga papa niya man sa Cebu ka. Ngadto naman sa ato panahon na nga kuan. So kinsa may kauban sa tiguang everyday. Yung anak po attorney so sa akong mama. Silingan raman ni. Pero sa- sa balay silingan ra. sujud sa balay ako ara yung lola. Oho. So mo tong panahon na ang imong mga papa may tuas sa balay. So tulo ra sa to sa sulod. Tulo attorney. Actually giapil pa nila akong lola, gipuspusan nila og kahoy batoers. Nakuyapan. May gani kay okay ra akong lola. Ika ng balay na mo sa mall bar attorney kay abandon mo na siya. Kung mangara dami ka ng mangara mi das Pikas sa mga. Kung wala mi diha akong lola nagit sa mga igagaw. Sumoto nga kon nisud sila dito alas 11 sa gabi kini si Christian wala pa toy nahitabo ang krimen. Wala pa. Unya sa sunod nitabo. Anang alas 2 attorney diha na sila. Ingon ako mama mantas na daw kay sila. Alas 2 kadlawon. Mga around anang orasa. Dito gyapon sa kisame agi. Dito siya sa Alcoba. Ay dili na sa portahan na. Dito na sila nagkuan. Gisipan daw nilang portahan din dito sa nanigbas. Una Okay. ko papa diri. Mo nang tigbasan papa sa kwan. Dito sa aping din. Pila ka bug samad tinigbasan sa papa? Isa attorney pero kuan dyan kani yang diri sa jo. Buak gid ang bukog diri. Mo siya Manay di gid pirahan. stainless. Mm. Urot gid ang ipon diri. Tubangan. Mo nang nada sa ospital mo nang operahan. Kani mo mama asa man pinatigbas eh. Diri attorney ay daghan attorney sa ulo, Pati diri daghan sa diri. lawas, diri Sa kani mo ni buko-buko, daghan gipirahan kayo. niya kay gamay na lang siya kuwang maputol na jud. Pag tigbas akong papa attorney ni dagan na akong mama. Ni dagan siya sa gawas, gisundan do siya ni Christian. Dito siya gitigbas siya pag-ayo. Kay nisinggit man ako mama nagtabang. Nagikuan do na siya gitigbas siya pag-ayo kadaghan. Nya gisipa-sipa pa do na siya. Oo. Yung Christian nahinambog pa ng Christian nga patay na daw ako mama. Kinakaya pa naman ako mama sa kadaghan sa tinagbasan ba. Naligo na magdugo. Oh.
anya inyong lola gipuspusan. Oh, Nakuyapan pod. nakuyapan. Wa matigbas inyong lola. Wala. Oh. Naa attorney, kay giadto na mo atong isang adlaw. Na siya kanang country og ipiksonan sa pulis. Na ay siya kumurag tinipas sa wala kay madotli. Napud siya bunog. Murag habol ng sundanga attorney nga ilang kuan kay. O pero na sa papa usab mo man dutlan man. Wag kusog jud kayo attorney kay nagbuak jud yung kuan diri buko captured. So ang imong papa gi kabantay na to kanto panahon na nga gitigbas sila. Okay, nakainom mo gyud siya attorney. Nakainom siya ba kay kanila laging gainom sila. Nya napahuwen tug na jud siya. Wa makakuan ang mama to panahon na although tan-aw niya to Christian para sa unsi pang Nakabantay lisod. jud siya attorney ni ana gyud siya nako nga si Lula manggod nimo ang gapugong day. Actually gadaan ako sa kong bag day ako natang bitbito si papa nimo ni ana man si Lula hadlok man ka ana oy. Inana kay maadto unta sila balay sa ako igagaw nya. Akong lola maikog man sad sa ako igagaw kay basin ko na makadisturbo kay nangatug na. So mao to attorney. Naka-text pa imong mama na panahon na Video call pagkaudto na video call me. O mo to nag-video call mo pagkaudto. Unya. Pagkagabi wala na. Wala na. So kanang panahon na nga murag na ni so dito si Christian, wala kanto ta kuno ta to nga yay man kuyaw ni. Oh. Parinter ko na na mo Martin, wag na mo damha ba nga may ana may tabo kay mga igagaw ro na namo. Oh. Yung mga bata pagod. Oo. So unsa may ilang motibo gid ani? Nganong nga ilang manghimo to sa inyong ginikanan? Kawat si attorney niya. Kuan sa jud mapatay sa jud sila. Okay. Ingon akong igagaw di attorney kanang noon ganang sa adik diha. Kana sila nakadispalko daw nagdroga. Mo siguro na nabuhat na nila. Oho. Kay ang nakuha nga kwarta ngadto sa yubak sa motor, mo'y nakuha. Pila man tong kwarta ha? Kanang kwarta attorney, ako jud kaihap anak kay nigamit man ko sa akong motor sa akong papa anak kay nakoy motor ako pero flat ang likid sa tupangan. Nya kanang kadlaw na anang mga Domingo or Lunes ba to? Nipalit ko kanang ilimnon sa baba kanang Del Monte nga himnon nun. Akong giblihan ang U-box. Niya ang kanang pitaka ako man na itom. Naagad sa more than 50. Pero wala ko giihap og human nagihap ko mga 40 kapin ana. Ano daw papagkwarta na kada ko? Kay kuno na siya attorney kanang photographer ba dan kana iyang kwarta ibutan og niya sa U-box. Kuan gud attorney kuan gud siya photographer niya. Graduation ba karon kanang manindam na siya pictures. So mo ni trabaho sa papa kanang mga Ya, kusog man na, hilig man kay na siya tigom. So na ni ibutang sa kon may gikuha. Kabantay siguro to sila nga naay kwarta imong papa ato panahon na. Attorney kay kapila na jud na kanang mag-inom. Moadto jud nila kung papa kay mao jud na siya mo bangka basta kuan mauli na siya. Ilan na nagipanid-an kay akong papa mo kwarta mo adto jud na sa iyang motor. Nangiidra na sila. Sumoto nga motor may unang gikuha. Oh, nya di pa igo, nanigbas pa gyud. Okay, nakabantay pod guro to sila kay kanang kinsa to ni adto sa ni pag panigbas kong papa, naiusa ko ni adto gikuha ang pitaka. Mo to 20k ang suot sa pitaka sa akong mama gilahi to niya attorney kay para unta to sa amo ang balay diri sa Lahog kay kanilaging dagan nagrepironon ba. May gani kay naay 8,000 nga nalahi tayad ng zipper. Ayan na sobra. So tulis ay lang motibo gid ay. Pero di ko sure anang kwarta sa akong papa attorney kay hilig na gasdrom na akong papa god ko pila jud iyang nada dito sa Molboal. Puno horot gyud nila kuha. So karon nadakpan ning maong mga suspects. Nadakpan. Diin man ni madakpis mga pulis. Sa Molboal ang kanang Christian mo na siya uwahing nadakpan sa Alcantara daw. Okay. Unya kining duha si Jubil o si Jiman sa Molboal ata attorney. Naroon na ako sila. Ako magong igsuon rin ni gi-pick up na sila attorney silang panimalay rapod. Sa Sitio Bangag. Sa Sabidra. So unya sa man napasakaan ni kaso sila? Attorney karong Lunes daw i-file. Karon adlaw. Oho. Okay. Paghuman sa panghitabo kanang pitsa 1, mga pitsa 2 na kay kadlawon naman ni hitabo. Mga alas 2 sa kadlawon. Kano sa man ni dakpan? Magkaugma masiguro na. Mga Merkulis. Pagkaugma. Merkulis, July 3. Kaya giadto man na sa akong mga igsuon attorney. Kana sila. Okay. Okay, sige. Atong pagtagad sa ha kay kining hitabo amay gala medyo kuan gyud taon ang ilang ginikanan pareha ang duha na as tambalanan mga sukiting paminaw. Straight to the point. Atong balikan atong mga interviewees dire mahigala mga anak ni sila. Kanilang magtiayon nga gipanigbas mga kagalaan pero tulis ang motibo ani. Kining ilang mamagpapa di ay kuan day ni kana na ang trabaho kining photographer ba.
no? Unya ang ilang mama sad mo ga badi-badi po siyang papa, no? Okay, atong balikan si Jean o si Christian. So kining mama Jean sa man ni? Photographer po siya or mo support na sa si mong papa? Housekeeping yun na siya attorney dira sa may IT Park. Unya, kung prehak inaron busy ka ng graduation, Oo. motabang yun na siya sa akong papa. Iguman niyang trabaho, mo dito siya apas akong papa. So sila may badi-badi sila aning ko ana. Oo. Okay. So moning sitwasyon na mga kagilaan. So atong panahon na unsa man ni ang inyong lula sa side sa imong papa ni o sa imong mama? Sa akong mama. Sa imong mama di ay dito nga kuan. Unsa man kalayo ang balay di ay sa imong lula o sa mga silingan? Sa ako igago attorney 100 meters in ana. Dili na dikit-dikit ang balay dito. Nya sa likod sa among balay, likod sa among balay wala na jud na kay dako man ang ayuta ni Lula good. Kana sa balay attorney Nya diri abandon pud na sa siya. kilid 150 meters mauna na ang balay nila sa suspect. Ya kung mo sabaw jud attorney diri ka madunggan kay tag-as man kay mga tanom. So murag bukid ni nga bahin sa Malbual or murag kanang Patag lang siya attorney pero kalibunan jud amo as in gituyukan may mga kuan. Sabihan no nga pagkakuan na atong tawagan ko nung Malbual Police day no. Ato sa susihon mga higala o kuan. Kisa may nakaadto na ninyo nga sa inyong tagtungod Ako attorney. sa police. Oh, kami dito sa akong kuya. Okay. So naka-execute na mo affidavit. Gifile Pagpasaka ang kaso? Oo. Oh, mao na siya karo attorney karong Monday. Kisa may nag-execute ng affidavit ikaw naka Akong kuan ka- kuya. Akong kuya na-file og kaso daw. Okay. Okay. So kita kadto sa imong mga igagaw nga nga preso. Oh, kita ko. Yan unsa man sila? Mga kalma ra kay na pero mas kaila sa kuha. Kay di man may magkita ng mga bata. Kay itong eskwela ko diha mga gagmay pa dyan mga sipunon pa gyud ng mga bata. Oo. Pero suod na kong mga kuha nila, mga igagaw kit So mo magkakita-kita din yung mga bata day. wala. Kana si Jobil bata pa na attorney itong kita kuha na last. Kanang Christian attorney wa jud ko kita na sa una. Okay, dayo man na diha taga dito man na napuyo sa Alcantara. Pero apo na siya sa akong kuan iyaan kana si Judy. Mga suod na kuan na mga uncle niya, mga auntie. So mga bagong tubo ni sila karon mo nang wa na makaila. Oh, mga na. Wa na Kanang Christian attorney wa jud ko ka kita na murag bag-o ra ata na dira sa kuan, Malbual. Kung kana si Christian attorney kana iyang mama, si nag-ara sa mo kana mag-away sa iyang bana bitaw. Kanang bata nakapakaon pa jud ko ana na may tindahan sa una. Sa may busay. Ako hingitan pa jud ako ng bata. Ako kalimot siya pangan kay para may pangan. Mao man jud daw na ang mastermind. Kanas Christian. Oh, Christian. Still ano? Okay. Hasta po na si Jubil dito na sa mo pagbata. Kinis Jubil. Oh. So ila man ginikanan mo kaila ninyo. Oh. Oh, kini mga bata bagong tubo, murag wa na mo kay kaila. Oh, kay panagsa naman ang makauli dito pila ka tuig. So pag adto ninyo sa Malbual Police, makita nimo dito na preso sila. Oh. Kalma kayo? Kalma ra kay mga naw. O ba? Kuya no? So sige ato ni tagad. Surprise. Magtagad mga kagilaan kay kuaman. So kumusta man ang medical bulletin sa imong papa o sa imong mama? Kuan attorney kanang okay naman pero dapat lagi kanang tambal mahatag jud kay nya mao lagi mahal kaayo. Mo ni ang picture sa imong mama o papa? O kanino? Oh, mao na attorney. Sus Ginoo ko. Okay. So atong gitawgan sa kadali ang atong Malbual Police. Mao ni sila duha? Oh. Okay. So na da sa tambalanan mga kaigsunan, no, gumikan ini maong insidente. Kuyawa no? O ni Sa sang akong papa. picture sa papa. Oh. Okay, ato man lang ning gi-blur sa kahanginan mga higala kay kuan man diri sa atong Facebook mga kaigsunan kay tungod lagi nga social media platform na to mabadlong ta sa mita kung ato ipakita ning colored yun, no? So mo na ang atong gi black and white. So mao ni nakita ko sa colored mahigala nga kuan grabihan ng pagka kuan na di ay. Grabihan pagkatigbasa, no? So kay nga papangig minaigo. Oh, attorney. Patay gid ang tuyo dag maohon. Oh, patay jud kay Kusog kana ko si kay Christian napagka- attorney, gisiguro jud niya patay akong mama. Kadagam niya gitigbas sipa-sipa pa na niya Kana lagi ko gibakabakan. nung sundang attorney ni taop na siyang ulaw kay na siya dire attorney kung imong isod ana gyud siya nasud ko nun ni sa iyang Tangtang na gyud ulo. ang panit diri ba. Grabihan no? Dapat gyud siya Gitaop kuptan. man jud na niya mo to ni ana siya patay na ni. Tigpas pa na niya sa buko-buko gi. Mura siya gakuan So tulis ni, tulis ang motibo gid ani, no? tulis. Tulis patay pa gyud. Oh, gisiguro jud ang lang patay attorney kay nakit-an man sila sa akong mama. Nakaila man akong mama nila. Kasa akong papa. Oo. Kay sila So imong papa pagtigbas nagtuo sa nga patay na kay ni. Okay, hubog man daw. attorney. Hubog na kainom. Naghigda naman siya kung papagatakilid mo na pagtigbas sa iya ha. Dire jud kay Buwak mag-ana diri. man na siya.
Pero kausara-usara yung tinigbasan. Oh, Ang inyong mama ni Dagan, mao gigukod. oh. Ay gigukod. Nya kana si Jubil og si Jiman daw. So kanang kadlawon nako nakagubot dito. Oh, grabe gid. Kay Kanang- kwal gitigbas na nila akong mama, ingon ako mama. Hilom ramang Oh. kuno kay Nagkalagubo attorney daw sa pero balay. ang nakabantayan dyan nila ang iro sige jug paghut mo na to akong iyaan unang nagpasangil siya pangihi pagkasunod kay ang akong agaw pasangil po siya pangihi kay para ma-sure yun nila unsa gyud nahitabo kay natinga sila nangutana siya ma niya na siya sa akong iyaan ba ma si auntie og si tiyo kung matulog mamaw ba na sila suga kay unsa na tong oras sa attorney kay kung sa probinsya baya around 8 mingaw na jud nang tug ng mga tao Oh. so natinga sila kay ang iro kuan jud first time to sila sige paghut sa amuan niya kasiga ang suga nya di ba na matug bi ako magpapa mamaw jud na sila So kanang alas 2 kadlawon nga nakagubot na dito, way mga salingan nga nakabantay. mo to O sa attorney orasan naman sila naka-responde dito. saan to sila kadlaw na no Oh, may nana. wala ko specific Kisa may time. una nakabaw yung tiya. Akong iyaan. Ako igagaw kay dito man ni ko man ako mama paghawa nila di bangon na ako mama nagpapatay-patay man ako mama attorney kay para di na siya ko ano attorney ba kay layo bang balay sa akong igagaw. idagan siya sa ako ang pagkahalakaw na sa mga suspect ni bangon ako hinahinay ako mama to na ako iyaan hinahinay na magduol kay nakabantay na siya mi tabang mi nakadugo na gid siya attorney. So naka-adto siya sa balay sa imong iyan. No, nakapanuktok pa siya sa prutan. No, ha? Kay duol na actually attorney gitigbas daw na siya dito sa may tunggo. Pero tunga-tunga na lang gid sa balay na mo ug sa amoy gagaw. Okay. Ngit-ngit lang jud kaayo mo nang dili makita. Pero kato imong iyan dito sa nakapangasangpit o tabang. Oh, kay kamera man siya duol. Okay, nya human ato. Kamo nga mga anak kanus amo nakabaw atong kadlawon nakabaw na mo dayon. Kadlaw attorney. Sila Tiksan mo. mo sila mo Tawagan ko sa ko igsoon. nya giadto ko nila sa amo Kag nga gitigbas ko na akong mama. Nakurat lagi nalisan lagi mi attorney. Wa mi ka sa buhaton ba. The first time na hitabo sa mo sa kadagang tawo sa kalibutan kami gyud. Ya mga kaliwat ra na mo ni buhat ba. Nya wa gud to may kuan ninyong ginikanan sa magdahom nga Buutan kay photographer man na imong papagmama. ya kanang mga ra mi diha attorney kanang betibok na mong mga parente mga ra binasa mo welcome kay tanan na mo parente. Buutan kay na ko magpapa. Nya mo na hitabo hinon. Okay. So atong pagkakadlawon, gipahibaw ka mga orasan naman to pagkakadlawon. Galunch ko attorney gajuti ko mga alas 3 kadlawon. Kitawagan ko sa ko igsoon. Ay mo igsuon dito sa Malboal. Na diri sa lahog ra pod. Dito sa Lahog. Oo. So ni-responde mo sa Malboal dayon. Pag man to. Giadto pa na mo mong igsoon. Kay naman may igagaw dito gidala nila sa Badjan sa ospital. May ni kuyog sa kung magpapa kung may gagaw. Badyan Hospital gidala pag primero. Oh no. Sumoto na atiman dito or gi forward din diri sa Cebu City. Na murag gitahi o nya. Kuan pag 8 AM naabot na sila sa Chongwa. Okay. So diri sa Chongwan yung gibutang. Oh. Okay. So nya unsa may sunod na kuan? Mo na nga medyo naglisod mo ron sa inyong kalaki kay ni amo sa Chongwa Hospital sad nga mahalan po na diha. O attorney kay og dili sa Chongwa attorney dili man jud sila magadungan atog ari diri. Kanang kumbaga ang isa balikan pa. So Oo. isod kaayo kay naghingalo na biya silang duha. Unsa man ko yung pamagi kung palitan og ibutang sa suto mo ibali-balikon pa sa may kuan na. Magdungan ambulansya bitaw attorney. Murag di mausa mo nila. Ya nangalisan na may attorney amo lang ba nga matambalan bitaw dayon kay tigbas biya gatuon mig wala na ba. Oo, bitaw. So kasabot sa tas inyong kabahin mga anak. Dali na lang dyan mi. Oo. Unsay makuan. So unsa man kumusta man medical bulletin karon? Sa imong mga papa, sige lang gyapon kuan mo na nga sige supply tambal kada adlaw. Oh, nya ako jung mama kay kanay jud yang ulo magsigig sakit. Di siya kalingkod kay malabad iyang ulo bitaw. Oo. Malipong siya. Mo ni problema tong dako ron no. So kini ni ang number 1 tungod kinahanglan sa ta makaduos di SWD ani. No? Na ay mga panginahanglan basin ang PCSO makahatag sa sagtabang, ang DSWD maghatag sa sagtabang unya kinsa na inyong mga politiko nga na under ng Malboal pwede maduol sad. Kaya ron nga makatabang. So kita des DYHP kung ugaling dunay mga inani kay mo na naka-mention ka nga kada adlaw pertinda ko amang tambal. Oh, attorney. Nya mura og simpre wa mo magdahom man hitabo amo na ang Kalit yun. resources ninyo wa na in town, no? Okay, so kini ang ngato lang ani kung unsay ito mahimo sa ato mga kaigsuonan ani nga makatabang sa lain ning inyong ginikanan nga na kuan taon mo ni damhagod nga mo ni mahitabo.
So sige, so kung atong itawagan ng pulis pero pa nag-conference pa man, sige na lang day. Okay na lang to siguro. Basta na ana dakpa naman ni diha niya at least nakailam may mga papa, nakasulti gyud yung mga papa nga kini mga tawhana mo nakakuan. Pero apa na mo lagi pa kuan attorney hindi na pangutanaon ba kay na trauma pa man. Ya, akong papa lisod pag istorya kay stainless ba yung aping. Oo. Diya inyong lola, kumusta naman karon? Okay naman siya, attorney, pag katong pagkahitabuan na nawag ko pagbuntagan na ko nga la kumusta man naapil ka siya day nakuyapan ko pero pagtao-tao daw lagi nakabangon siya natinga siya nga nganong nainay dugo dito sa kuan ya tanong siya kung naunsa ko ni nahitabo paita no uskusan pa dyan na pagaya kong lula birthday pa na sa kong lula attorney ilaha pang gikuan birthday pa ng adlawang kuan mo toy pagkanubiti 1 anyos niya pitiguwang na kaayo. May ganit ni mong lula kay simbako lang ba? May ganit attorney nakuyapan to siya pag post sa sundang. O to nakuyapan na tako kay problema pod. Gawi nga kadugo ra ninyo ning kuana mo naghimo sa krimen. So karon nahibaw ta no kay dako man inyong problema sa inyong gisulti na nga ganina nga lisod gyud kad adlaw pating lisura. Gawas nga moduol mo sa kini mga ahensya sa gobyerno manawagan na sa taas to mga listeners kung sa ilang matabang kay duha man inyong ginikanon mamagpapaman no unya dagko man mga samara di lang nato ikapakita on air kay di man pwede nga ati pakita sa media sa kuan diri sa kinini ang atong social media mabadlong man sa tamita so mo na nga kuan lang so ang ato na lang kamoy manawagan sa atong mga listeners kung kinsay maluoy ninyo anong hitabo aron kay mao lagi na sa inyong gimension pertin lisura kada adlaw tambal kada adlaw. So palitunon ang tambal kada adlaw. Kada adlaw jud attorney. Yang tambal sa kung papa mo'y mahal jud kaayo. Oh. So mo na nga dili pud makalihok ang doktor kung way tambal. Neglisitas doktor mo ni palitan tambal ana. Murag sakit baya sa inyong kabubuton sad sakit sa inyong kabaw ko. Nga kana bang ang kinabuhi si mga papa apil mo na sa mga kamot. Apil karon. Di mo amungan gyud. Oh. Samtang tabangunon pa. Murag apil mo nga kuan ba? Nya reality bites nga wala nay wala nay makuot-kuot nga kuan. Kay mura mo na ang doktor, mingon doktor nga palitan ni tambala kay ato dapat. Kung makapalit mo okay, ug di mo makapalit wa tay mahimo. Wala sakit kayo kay kanang syempre kinahanglan yan sa kong ginikanan niya dili ko. Kaya ako man gyud nagkuan attorney ako yung nagkupot sa budget ba. Oo. Wala nya ako pwede sige monitor lang papa niya. Kanang mingon siya nga day napakay kwarta day kabala ka day kay sunod semana guro day maayo wa man gud siya kabaw attorney nga dako kay na siya samad kay wala may resulti wala may kay basin ma-discourage siya ba siya sige lang day kay sunod semana day mo mangita na kung daghan na mag-shotting skimunda sintiris naman sala siya sintiris mangudak og kasal kung pahuway ka diha pa kamera mangitag paagi Kabaw ko sa kasakit ano yung kamong mga anak no kay ang doktor mo resita kani kuan palitan tambal para na tayo madapat. So apil mo karon sa naapon sa inyong kamotron o mabuhi sa dili. Kay mangita mo kwarta o makakita, makapalit og tambal, madapat. Og di mo kapalit ang doktor wa man sad. Ang doktor nga palitan ninyo ni akong idapat. Pero wa tay di mo kapalit to ako madapat diri. Ning kamot lagi mi attorney. So nabutang nga kuan. Kanang nakasabot ko sa inyong sitwasyon kay kanang inana mo gud murag apil ta ba murag nakasalalay sa atong kamot sad ang kinabuhi tao no. Sige, so mo ni Rim, taga isa ni tubig si kuan Rim, kini si Jean Rim palihog Rim, kay na emotional din taon siya nga ni sitwasyon na karon mga kagalaan. Kay inana mo gyud na kanang mga doktor nga naa diha nagatiman pag resita tambal may gala labi na lahi ni mga tambala nabutang kay gyud nya kanang unsa man gusto ka nga mabuhi pa sila pero ang atong resources wala na. So ang ato lang ani kung unsa lay kutob sa maabot sad nato banan sa mga pagampo nga unta maluwa sila ining mao sitwasyon kini pong mga nakatigbas wa man sa ikabayad ni mga tawhana kung ano sa ni ang ato ini ipapriso tani magdugta sa bilangguan ni maorg itong hustisya makuha di man sa kabayad sa ni mga adik-adik mga kuan ni ang pinaka worst pa jud attorney kanang magsigig post yang mama pinagabiin na siya ang Ginoo ray bahala ninyo sakitan mi ba kay kana bitong iya pang tabunan ang sayop sa iyang anak kung sintidura kaayo. Ilimod niya attorney ba ang binuhatan siyang anak ug kana siyang apo. Nya pag adto daw sa akong uyuan dito sa Mulbual kana daw kanang si Bugoy kakatawa ra daw na. Pag pick up nila sa itong mga suspect ba.
Still ano? Pero mga saningan to, kay bao nga medyo may pagkadik-adik na sila sa una pa, yung mga bata. Sir, na sa nakasulti na ko parintin ako kawatan jud daw kay na kanang anak niya kanang lag juvenile. Oo. Daw kay na diha. Unya posible nagkapadispalko ko no. Amo ingon sa ko gagaw. Mo nang naning Dogas. ato lang paningkamutan ha kung sa ikuan o mga adik-adik lagi day may atong kuha background. So ang tong GCash number mahigala, kutob lang sa naay malumog kasing-kasing nga makatunol nila, kutob lang sa atong kuan tagay lang sa tubig, Prem. Ang kang inday ay datampos sa atong gigamit mga higala karon nga number no kining 0918-554-2071. 0918-554-2071. Kutob lang sa maabot na tuon sa itong mahimo ani, no? Nya mangita lang sa pamaagi pait kining sitwasyon na mga kaigsunan. So mosangpit mong problema ini kay kada adlaw gyud mo ginapugasan, no? Okay. Di lalim. Ganun niya yung masakiton ani kada adlaw very kuan kayo. Precious kayo ang matag oras, no? Ang matag adlaw nga kwan. So nga to lang ani kutob sa atong mahimo lang. Atong gigamit ron mahigalan ning GCash number ni Inday Aida Tampos. Ano na mga malumog kasing-kasing nata sa 0918-554-2071. Kutob lang sa maka tabang pod ang sitwasyon na ron kay bawat sa ilang gibati pod sa pamilya. Nakalisod ani gud ka na bang apil na muraman ang doktor gud ana gitabangan sa doktor in fairness nila ilang gikuan ana pero pag iyon tambal lisod kayo no at sa ganing mga nurses gani usay maluoy gud ang mga nurses nga asa na mo kuan unsay madapat nga tambal ka sa attorney nga nihatag ang nurse niya nakana ko ba kulo nabot 10,000 niya pag kuan na to attorney murag 20 kapi na to ko nagasto na adlawan ko. Wala ma'am kanang asay mas importante yan siya actually ma'am mas importante jud ning tulo kaning gihatag kay mo man jud gihatag sa doktor para makuan. Tunya na siya nga kaya ra lagi na nimo ma'am. Sige nakahila ko kay nagtibog ko asa na po ko ipalit. Kay wa man gyud man kalit lang nagkahitabo ni ani. Okay, so mo ni mga kahigalaan no. Medyo kuan jud ang resources ngita sa mga pamaagi o unsay dispatchar nga kuan nilang gipanghimo pero abot ang punto nga medyo kuan gyud kay kapila namang adlaw ron no pila ka adlaw naman so hinaut punta nga maka-recover na sila sa kuan imong papa in town murag Traumas lang to attorney. Oo. Ya di sa mo pastoryaon ba kay lisod lang giagian. Ilalim. Okay. So sige, ato lang paningkamutan kung tapos itong mahimo ha. O kung sa itong kananay. Kasi pagkakaroon na ay may hatag na to 2,850 na karon sa GCash number ni Inday Aida Tampos. So, mo ning hitabo mahigala kalit manguning ko ana. Kana bang wa ka kapangandam, lahi mangunang kuan wa gyud. Kana kalit-kalit pa lamang ipanigbas ni dito gisod, mga adik-adik mga kahigalaan. So sige, kana na ang kamoy among pasultin og dugang nga manawagan tas mga listeners. Okay. Oo. Nanawagan din ko sa mga listeners na unta tabangan mi ninyo ilabi na sa mga sa tabang pinansyal para sa akong ginikanan nga naa karon sa ospital kay medyo bugat jud kayo sa bulsa ang ilahang tambal matag adlaw nya kailangan jud nila imnon. Mao ka na attorney. O sige. So mao ni mga higala unya kana na ang kutob lang sa tumahimo no nga say makatabang sa pagkakaroon na atay 3,350 pesos nga atong natigom diri. Ato lang pabut-pabuton unya siguro taod sad ha og kinsay mga malumog kasing-kasing nga makatabang na to ani. Ang sa part sa hustisya para ining tulo atong tawagan ng mga pulis pero nag-conference pa man kuno i-follow up na namo nga pasakang kaso mapriso. Problema na priso. Ipriso ni dugtas bilangguan ana. Pero problema ron pagluwas po kinabuhis ng ginikanan. Mo na problema. Okay. So ato ning hatagag pagtagad mga kaigalaan unya amo lang mong kuno no og unsay mahimo na to ani amo lang mong kontakon og dugang ha o sige. So mo ni mga higala si Jean og si Christian mga anak may higala ni akaron sa atong sibianan labot ining tulis may motibo ini ha sa ilang ginikanan nga didto mahigala sa Moalboan.